Dulan duha ka buwan na lang sa dili pa ang deadline sa SIM card registration, apan anaa pa lang sa 22% ang nakaparehistro lukop nasod. Samtang ang grupo nga One Cebu Island No to Mandatory Vaccination na balaka nga masayon-sayo na lang unya pag-access sa gobyerno ang mga personal data tungod sa SIM card registration. Ani ang report. Gipahibaw ni Direktor Sofia Lynn Lumantod sa NTC7 nga sa labing awahing data nga ilang nahipos ni adtong Pebrero 27, anaa pa lang sa 22% ang nakaparehistro sa ilang mga SIM cards. Hinoon malaumon siyang musaka ang gidaghanon sa mga magparehistro kung magkaduol na ang Abril 26 nga mo'y katapusang adlaw. Kabalubya ka sa ato ang mga kuan, mga subscriber, ato apong kultura, kung kanusa ang ma-deadline, anto ta dito. Adto mangusog, adto dito ang daghan. Samtang ang One Cebu Island No to Mandatory Vaccination, mihulagway nga kabalak-an ang pagdali-dali sa SIM card registration. Gihulagway nilang usakini sa mga lakang aron inanay nga mahukasan ang tawhanong katungod. Wa na tay hold sa atong data, they can just, the government could just do anything. Lisod mangod ang gobyerno, hatagad too much power, you know. Unsa may laban sa isa ka citizen, if they just wanna search you anytime or just look at all your data anytime. Gipasalig sa National Telecommunications Commission nga dili basta-bastang ma-access ang information sa mga tao nga ilang gihatag sa pagparehistro nila sa ilang mga SIM. Since under the law, it should be treated with absolute confidentiality. Ang gobyerno, maski gobyerno siya, cannot get that information or cannot access that information easily. Okay. Namaguna sa telco, sige, hatag ang obligasyon to keep and protect the data sa gihatag sa tao. Apan matud sa grupo nga supak ni ini, ang SIM card registration usa lang sa mga lakang nga makahatag og pagpasayon sa Senate Bill 1869 nga usa-usab sa gitinguha nilang dili mapalabang. Nagkalain-laing lihok protesta na ang gipahigayon sa grupo Lukop Nasod batok sa Senate Bill 1869 nga alang nila usa ka medical og digital martial law. If this WHO and World Economic Forum would just create pandemic, wala na tay choice kay, you know, they would make this agenda nga hadloko na sa ta sa isa ka virus and quarantine us niya. Dagko kay mga penalty if you won't comply. Ang Senate Bill 1869 usa ka balaod noon nga mag-umol sa Philippine Center for Disease Prevention and Control, usa ka buhatan sa kagamhanan nga modumaon niya sa motumaw nga mga national health emergencies. Uban ni Marlon Malgazo, Lou and Meron Dina. Balitang Bisdak.